Maayong adlaw na usab diha mga igsoon igagaw og mga parintis pagtuo og sa hustong pangatarungan. Kini si Alwel na usab og hinaot unta naaka sa kadagaya sa pagtuo, sa kabaskog sa panglawas ug sa kaabunda sa kaalam. Ang atong hisgutan karon mao ang metaphysics. Ang metaphysics sa seminarista pa ko mahumag usa ka semester. Nya dili gyud sayon ang metaphysics apan sa ngadto-ngadto maabli ang imong salabutan sa pinalahi nga pagsabot sa mga butang sa palibot ug sa tibuok kalibutan. Dinhi isgutan nato ang metaphysics wa ray usa ka oras. Tawgon lang nato basic metaphysics o tinamban nga metaphysics. Kini mo'y kuyaw. Lisod nga subject nya tinambanon lang. Sabaan ta sa mga pilosoper. Tilaw lang ni sa metaphysics. Gusto mo magpalawom ani, sulod mo seminaryo o pag personal study mo. Pero mas nindot gyud mo sa seminaryo. Taas ni nga tema niya atong buhaton ani atong putol-putulon nya bahino nato sa tulo ka parte. Ug mahimo paganig bahino nato upaton aron mapinog yung maayo. Mao ni ang part 1. Bueno, balik ta. Unsa man ang metaphysics? Ang metaphysics gikan sa Grigong pinulungan nga meta, kung sa English pa after. So kung maghisgot itag meta no, Facebook meta na din na gitawag mo pasabot din na after niya. Physica sa English pa na physics. What is after the object? Unsa may nakapahimong tao sa usa ka tawo, maghisgot dinhi may tungod sa physical nga mga butang. Unya unsa may nakapahimo nilang butang? Unsa may dugukang sukaranan sa mga butang nga ania sa atong palibot? Kinaiya sa tao nga mangita gyud sa kamatuoran. Ambot nganong wa gyud tao nga mangitas baka kamatuoran gyud ang gipangita. It is the nature of man to seek for truth. Unsa man gyud tinuod? Doon na bagay kapasidad ang tao nga makakaplag sa kamatuoran. Sa metaphysics na ay gitawag og metaphysical problem. O mao ni sila. Dinhi dili ta maghisgot sa philosophical approach sa mga philosophers. Kundi ato lang ipasabot ang matag termino ug ang ilang mga kalambigitan sa usag-usa. Universal versus particular. Kanang nakaparihas sa mga butang mauna ang universal. Ang tagsa-tagsa ka butang mao na gitawag og particular. Ang mananap nga mopaghot gitawag nag-iro. Inagtan-aw nimo sa iro, ang nakita nimo nga iro nga naa sa imong atubangan mao ang iro nga nag-exist sa concrete reality. Konkrito, literal, litra por litra, strictest truth gyud nga naa sa imong atubangan. So, imo gyud nakita, nahilam, napaminawan. Ug kuha nato ning iro, nawa na siya. Nawa na sa imong atubangan. Apan napabilin gihapon siya sa imong hunahuna. Kanang iro nga naa diri sa imong hunahuna, mao na ang gitawag og abstract reality. So kato concrete reality itong nasa imong atbang pagkawa pa ato nagpabilin si imong hunahuna mo na gitawag og abstract reality. Gi-abstract siya gikan sa object. Ang pulong iro usa ka universal term. Kay usa man siya ka pulong hinugpong sa tanang iro. Ang ngalan sa iro susama pananglit Loki, Lucy, Bob. Ang color sa iro nga mao ang black, brown, white. Unya ang breed sa iro nga American Bully, Siberian Husky, French Bulldog, mao ang ilang particular. Mao na nga ug makita kang iro, nakita nimo ang particular nga mananap ug dili ang universal. Dili ang universal nga classification nga iro. Apan dili sa imong hunahuna, makaingon gyud ka nga kini iro yun ni. Samot nagmamaak, samot nagukdon ka, kini iro yun ni, dagan na lang yun. Ang universal mao ang hiniusang termino o ang particular mao ang tinagsang termino. Kanang particular mao na ang imong nakita, nahikap o nasinati kay strictest truth gyud og literal man siyang naa sa imong atubangan. Ang universal mao ang hiniusang termino nga iro nga anaa lamang sa hunahuna. Pananglitan, unsaon man pagsud sa iro sa imong hunahuna. Imo bang ablihan ang imong utok? O kuhaon tong iro og isod unya takuban imong utok? Di.
Pagbutang sa iro sa imong hunahuna, inagkakita nimo ana, inagkawa sa iro, nagpabilin gihapon siya sa imong hunahuna. Muna gitawag og universal. Atong balikon, ang universal mao ang hiniusang termino nga iro nga anaa lamang sa hunahuna. Ang universal usa ka abstract reality. Abstract man, di man concrete. Abstract ra siya na ra sa imong hunahuna, nagdagandagan. Ang particular usa ka concrete reality. Konkreto. Pananglitan. Naitaw nga naas layo nga nagpaingon nimo. Inagtan-aw nimo sa usa ka tawo, nakita nimo siya ingong particular nga tawo gyud. Bisag wala pa kakaila, particular nga tawo gyud ang imong nakita, dili ang universal. Wala ka makakita sa iyang pagkatao. Nakitaan man imong pagkatao, wa. Kanang tawo nga imong nakita, pwede na tawgon og person o persona. Imong nakita persona gina. Individual nga person o particular person. Individual na siya nga tao. Sa layo pa, nakita nimo ang tao, ingon nga individual nga tao o person. Ang pangutana, kinsa man ang tawhana? Nagkaduol na sa tao, makarealize ka nga si Kristo day na. Mo na nga makaingon ka nga, si Kristo di ayang bang tao. So na-confirm na nimo. Yeah. Wag ka nakakita ato sa universal nga pagkatao. Wag kita sa pagkatao, ang kita nimo ang particular gyud nga tao. Kining Kristo mao ni ang particular. Ang individual nga person, wa nay laing Kristo kundi si Kristo lang. Ang particular nga tao daghan. Ang tao pwede si Kristo, pwede si Pedro, pwede si Pablo, pwede si Jose, pwede si Maria, pwede ako, pwede ikaw. Kining pito ka tao, doon ay nakaparihan nila. Nazo'y nakaparihan nila. Doon ay common nila. Ang common nilang pito, unsa man? Unsay common nilang pito? Ang common nilang pito, mao ang pagkatao. Being human applies categorically to all of them. Bisan pito sila ka particular nga tao, doon ay nakapausa nila nga nakapahimo nilang sila. There is one entity that is common to them. All of them are universal in terms as man or human nature. Every particular human person, it is a composite of a soul and body together, rests one nature, that is the nature of man. This nature is universally common to every man. Universal nature. Particular person. Ang sunod, hisgutan nato ang one versus many. Ang one, wa na nagpasabot sa mathematical number nga sundan dayon og 2. Ang one din nagpasabot ni siya og unity kung kahiusahan. Ang many, dayag na lang nga plurality. Usa ka gatos ka tawo. Bisan doon ay daghang individual o particular nga mga tao, usa lamang sila kahumpong sa mga tao. Ang daghang particular nga tao gihuptan sa usa lamang nga pagkamao. Unsa man yung pagkamao? Ang nature nila, usa ka pamagkamao, usa ka nature, ug mao kana ang pagpakatao o human nature. Muna ang human nature. There is only one universal entity that makes all of the many particular persons in the world. Ang sunod na itong hisgutan mo ang singular versus plural. Ang matag particular o individual nga tao, dunay iya-iyang kalahian sa mapananglit. Batasan, pamayhon og taras. Ban pa? Tungod kay dili kini sila man nagpariha nga individual, gitawag kini og plural. Unsa man ang plural? More than one, kapin sa usa. Apan bisan daghan sila sanglit plural man, dunay singular o usa ka komposisyon nila nga makaingon ta nga nakapahimong parihas sila. Parihas silang tanan. Way nasagol nila, parehas silang tanan. Ug kana mao ang unsay pagkaparehas aning 100 ka mga tao, usa ka gatos ka tao.
ang ilang nature. Unsay nature sa tao? Human nature, siyempre. Ang nature nila nga mao ang pagkatao o human nature. What is the common features shared by particular person or specific person? Unsa may giambitan sa mga managsamang individual nga persona? Mao kana ang gitawag og human nature. Ang ilang pagkatao. May usa ka basket nga napuno sa kaymito. Butan ta po ka kaymito sulod sa usa ka basket. Kanang napo ka kaymito mao na ang gitawag og plural, more than one man, plural. Pero gitawag siya kaymito kay wa may nasagol niya, wa may mansanitas. Unsa may gamay nga kaymito, kana siya mansanitas, ang gamay nga kaymito. Ang hinugpong nila nga pagkaprutas nga ginganlag kaymito mao ang singular. Sila tanan ba gitawag og kaymito. Pero daghan sila mo nang gitawag og plural. So ato na nasabtan. Ang sunod nato nga hisgutan mao ang permanence versus change. Di gyud malalis nga wala gyud permanente ning kalibutana. Ang tanan makita nato nga kanunay giputos sa gahom sa kausaban. Dinhay usa ka takna nga wala sila sa kalibutan. Mitungha kini nga naglimin sa misteryo sa kausaban. Ug unya, pag-abot sa hustong higayon, mahanaw ra usab sa dayon. Kamao mo atong balaka? Dugay ko practice ato? Matod pa sa usa ka mahigugmaon sa kaalam nga si Heraclitus. Siya nagkanayon. Ang permanente lamang sa kinabuhi mao ang kausaban. The only constant in life is change. Asa man yun? Permanente o mausab? Kung kanunay ang kinaiyahan na baligtos sa talikala sa kausaban, dili mahitabo nga sa sinugdan mitungha ang tanang butang. Nga naman, pananglitan. Kung ang tao di nagliming sa kausaban o capable of change, bisugod pagtungha o pag-exist sa sinugdan nga ang nagpatungha ra gihapon kaniya tao ra nga nabaligtos lang gihapon sa landong sa kausaban. Kinsa man po'y nagpatungha niya. Niining pagiha, musalig kita sa walay undang og di mabugto nga kutay sa tigpatungha nga imposible kaayo nga mohaom sa tawhanong kinaadman. Infinite regress or succession is impossibility. Doon nagiusa ka takna nga permanente ug walay pagkausab nga nakapasiugda sa tanan nga mga butang sa pag-uswag. Pag 1950, nasa survey sa atong kilid at tanawon, doon ay 2 billion kapin. 2,499,322,157 katao pag 1950. Karon tanawa. Pila na kabuok? Naata sa 8,043,311,447. Gikan sa 2 billion kapin, nahimong 8 billion kapin. Kung atong tanawon, naganang kadaghan ang mga tao. O kung ato kini paatrason sa kinatumyang sinugdanan, dili malalis nga mosamko kini sa usa nga gigikanan. Diin pa ni siya nagikan. O kining usa nga gigikanan, nagkinahanglan kini siya nga gipatungha sa kanunay o permanente ang paglungtad nga dili mabalda sa kausaban. Permanent, not capable of change. Ang sunod natong hisgutan mao ang determinism versus free will. Ang determinism, kung arita sa theodicy, nagpasabot nga ang tanang butang gihanay ng daan sa Dios. Dili ta makaikyas kay ang Dios mao'y nagbuot sa tanan ug sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi. Tanang lihok, tanang bayhon, lakip sa atong kaugmaon, gimbutan na nang daan. Kung masakit ka niya ng mga idara, kung madato ka niya ng panahon na, giplastar na ng daan sa Dios. Ug nunta nato ang prinsipyo sa determinism, mugawas nga walay free will ang tao kung kagalingong pagbuot. Kanang moingon ta nga saon man managi akong pad sa kinabuhi, managi niya akong papel sa kinabuhi. Buot pasabot nga mituo ka nga gidetermine na daan ang imong kinabuhi o dili ka makasupak niini.
Ang free will mao nga aduna kay kagalingon sa labutan nga ikaw nay mopahaom sa imong kagalingon nga walay nagplastar, walay nagbuot, walay nagkontrol nimo. Gipasagda na ka sa imong kinabuhi ug ikaw magbuot sa imong kagalingong kinabuhi unsaon paglawig sa unahan nga mga palit sa imong kinabuhi. Wala kay laing mobasol sa imong kinabuhi ug magkaunsa. Tungod kay ikaw man maoy piloto nga nagpahitabo sa kagalingon mong kinabuhi. Apan kanunay mong matngunan nga dili kita makaikiya sa balaod sa kinaiyahan. Nga ang daotang buhat unsa gali ito? Kanunay mamungag daotan. Ug ang maayong buhat kanunay po mamungag maayo. Unsa man gitagna na ba gayon nga mahimo kang daotan? O do na kay free will nga magbag-o o laksiyon ang imong papel sa daotan mong kapalaran? Ang sunod natong hisgutan mao ang intelligible versus sensible. Si Plato, di na Plato ha nga naitapad ko tinidor ko kutsara. Plato, philosopher. Si Plato ang nagpasiugda aning klase sa philosophical theory. Mingon siya, naay kalibutan sa mga form o kalibutan sa kinaiyahan o kalibutan sa kalag nga permanente o walay pagkausab og kini sila eternal. Dili mahimugso, dili mamatay, wala mitungha, dili mahanaw ug dili apektado sa kahimtang ug dangatang temporal niyang katugbang. Unsa may iyang katugbang? Katugbang sa form, matter. Pananglitan, o gutom ang lawas, dili maapektahan sa kagutom ang kalag. Mao kana ang intelligible world. Kining intelligible world natanggong sa sensible world. Ang sense perception sa usa ka tawo kanunay mag-usab-usab. Apan permanenteng eternal ang intelligible. Ug dili matandog sa kausaban sa sensible kung kahintang sa kalibutan nga kanunay gidumala sa kausaban. Ang sensible world mao ang kalibutan nga makabot sa 5 ka sentido or 5 senses. Unsa man ang 5 senses? Mahikap, makita, masimhot, madungog, o matilawan. O kini mao ang kalibutan sa walay kasiguruhan, saglit ng usab-usab man ang iyang kahimtang. Sa hay tamis o sa hay pait. Ug unsa gani ang nag-usab-usab o dili permanente, walay kasiguruhan. Sa intelligible, form, invisible, essence, subject, permanence, soul, rational lamang ang dunay kasiguruhan. There is permanence in the intelligible world, but there is change in the sensible world. Ang sunod natong hisgutan mao ang form versus matter. Ang form mao ang porma o ingnuntang po nga hulmaan nga eternal. Ang matter mao ang individual nga butang sa kalibutan nga may kinutuban o temporal. Ang matang individual nga tawhanong persona mitungha pinaagi sa uso lamang nga hulmaang tawhanon. Tawgon ta kanang human blueprint. Daghang human person o matter. Apan usa lamang ang porma. Ug mao kana ang porma sa tao. Unsa ning porma ha? Dili man na porma sa iro, porma na sa tao. Kinsang tawhana? For example, si Pedro man na. Daghang matter. Apan usa lang ang ilang form, and that is the human form. And you can call the human form as human nature. Ang sunod, hisgutan nato ang man versus Peter. Ang pulong man o human, dili kapuyon, dili masakit, dili mamatay, o dili maapektahan sa kapasidad sa tawhanong bayhon. Nga naman, tungod kay ang man o tao, mauman ang porma o form. Mauna ang form na naa sa gingharian o ginsakpan sa nahisgutan nato ganina, intelligible world. Ang eternal nga kahimtang. Kung makakita kag tao nga gigutom, sa lingtunganay, wala gid ka makakita sa tao nga gigutom kundi nakakita ka sa individual nga tao o person nga gigutom. Tawgon ta kana og human person ang gigutom. Tungod kay naa sa abstract reality ang tao o man o human o form. Ang Peter mao ang individual nga persona.
O kini siya mao ang naa sa concrete reality nga mao'y imong mahikap, mao'y imong madungog, ug mao'y gutmon, mao'y magantos, ug mao ang makasinati sa kamatayon. Sa sentence nga Peter is a man. Peter is the concrete reality. The subject, ug mao ang gutmon, mao ang kapuyon, ug mao ang tao. Siya ang makatagamtam sa kahimtang sa tao. Apan ang man, mao ang abstract reality. Mao ang necessary predicate ug mao ang nature ni Peter. Gugma, panag-igsuunay, pag-antos, kamatayon. Makita ba nimo sila? Dili. Di gina nimo makita. Apan makita lamang nimo sila diha sa asaman sa tagsa-tagsa ka persona nga nahigugma, na nag-igsuunay, nag-antos, o namatay. Taas-taas na tag naabta no, o hanto dinhin na lang una kita, o makikita na pud ko nimo sa sunod video. O ako manamilit na usab kanimo sa pag-ingon. Dakong hagit sa pagtuo kung isangyaw na ang bakak nga gisuluban sa dagway sa kamatuoran.